Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Dumuog himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang kay punong simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Dumuog himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Takus kang day kunong simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang kay gunong simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang day gunong simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo.
buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ining taknaa. Salamat sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita nining adlaw alang sa hamubo nga higayon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Salamat usab sa inyong pagahin og hamubo nga oras ug hinaot nga makatabang kini sa inyong kahibalo ug sa pagtubo diha sa inyong pagtuo og relasyon diha sa atong Ginoo. Sa gihapon kini ang inyong higalo ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Dalay ko ng ngalan sa atong buhi nga Dios ug alang sa atong pagtuon karon atong lakbitan kining sulat ni Apostol Pablo alang sa mga magtutuo sa Korinto. 1 Korinto, Kapitulo 15, versikulo 12 ngadto sa 58. Mahitungod kini sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kining kamatuoran sa pagkabanhaw or resurrection, importante kini alang sa mga Kristohanon o kanato nga nagatuo og nagasunod kang Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians chapter 15 verses 12 to 58. Alang kanimo igsuon o higala unsa man ang kahulugan sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Alang sa hamubo nga background nining sulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto ug bisan na sa ikaduhang Korinto sama sa atong nahisgutan na sa pipila ka higayon nga gipadala kini mga sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Korinto aron sa paghatag og mga panambagon ug pahinumdom. Tungod kay anaa sila sa panagbingkilay ug aduna sila nagkalain-lain nga mga problema. Daghan sila og problema sa kinaiya ug nga nagkalain-lain usab ang ilang pagdawat og level sa pagsabot sa ebanghelyo nga gipaambit ni Apostol Pablo ngadto kanila mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang uban kanila dili sila makadawat nga kinahanglan di ay nga biyaan nila ang ilang mga naandan nga mahugaw nga mga binuhatan ug kalibutanon nga mga binuhatan ug ang uban pod tungod kay aduna sila taas nga kahibalo o mga edukado ug ang uban usab kanila adunay mga katungdanan sa komunidad or community ug nga nagtuo sila nga sila na kuno ang insakto. So karon mao kini nga ang uban kanila wala mo dawat sa kamatuoran nga adunay mahitabo nga lawas nung pagkabanhaw sa mga patay. Wala sila motuong nga adunay resurrection of the dead. Ug mao na lamang nga dinhi sa tong teksto karon sa 1 Korinto kapitulo 15 gisulat kini ni Apostol Pablo alang adto kanila sa mga magtutuo sa Korinto ug na gipahinumduman sila ni Apostol Pablo nga ang kamatuoran sa pagkabanhaw party kini o kabahin jud kini sa ebanghelyo nga ila na nga nadawat ug nabatunan ug gituohan ug nga pinaagi niini nga ebanghelyo sila naluwas. Kay ang mensahe nga gidala ni Apostol Pablo ngadto kanila hinatag usab ug gikan mismo sa Ginoo. Ang Ginoo gikan sa Ginoo nga nabanhaw ug nga ang mensahe kinahanglan nga kompleto jud, dili sobra ug dili pod kulang. Ug ang mensahe sa kamatuoran nga gihisgutan ni Apostol Pablo dinhi mao kini ang kamatayon ni Ginoong Hesus ug ang paglubong o ang lubnganan ug ang pagabanhaw human sa tulo ka adlaw. Ug nga matud pa ni Apostol Pablo ngadto kanila nga wala siya magtumo-tumo sa iyang mensahe. Kay matud pa niya ni anang higayuna nga anaa ang mga disipulo ni Ginoong Hesus. Buhi pa sila nga makasaksi kanila sama nila ni Pedro, sama ni Santiago nga igsuon mismo ni Ginoong Hesus ug uban pa kanila nga mga tinun-an nga nakasaksi sa tibuok nga panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus hangtod sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ug nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus dili gayon ikalimod nga kamatuoran. So mao nga dinhi sa atong teksto
sa versikulo 12 nag-ingon si Apostol Pablo ngadto kanila nga mga gahi ba og ulo. Ingon si Apostol Pablo, karon kung si Kristo giwali nga siya na banhaw gikan sa mga minatay, nganong moingon ang uban kaninyo nga walay pagkabanhaw gikan sa mga minatay? Ingon si Pablo nga okay, og walay pagkabanhaw gikan sa mga minatay, nan dili tinuod nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Og kung wala nabanhaw si Ginoong Hesus, nan dili siya ang nagmadaugon nga manluluwas. Og kung wala siya nabanhaw, nan wala niya nabuntog ang sala og ang kamatayon. Og wala si Kristo nabanhaw, nan walay pulos kining atong pagtuo og wala kitay kaluwasan, wala kitay paglaom. Apan, ingon si Pablo, apan kay nabanhaw man si Ginoong Hesus, nan aduna usab pagkabanhaw gikan sa mga minatay, adunay pagkabanhaw ang mga nangamatay. Ug ngadto kanila nga nangamatay nga matarong, kanila nga kadto kanila nga nagtuo og nakabaton og relasyon sa Dios, mabanhaw sila kauban sa Ginoo didto sa himaya. Apan sa mga dili matarong ug kanila nga wala magatuo og walay relasyon kang Ginoong Hesus nga nabanhaw, mabanhaw sila apan adto sila ilabay sa kalayo nga nagdilaab nga walay pagkapalong. Sa panahon sa pagbangutan, kung adunay mamatay, sa panahon sa kagulanan ug bisan na sa kakapoy sa atong lawas, ang kadaghanan makapangutana jud moingon nga maora ba jud ning kinabuhi ing ani ra ba jud ay ni puro kasakit, puro pagantos. Alang kanako nagtuod jud ko nga naapay uban tawo nga nakasinati pa og mas labaw pa nga mga pagantos. Mas pait pa kaysa imo og akong nasinati nga kagulanan. Kanang imong nasinati karon, pwede nga gamay ra na kaysa ilang nasinati og nasayod pud ko nga dili pud ta angay nga magkumpara sa atong mga kasinatian sa kinabuhi ngadto sa uban. Tungod kay unique man gud ta sa usag-usa. Gibuhat kita sa Ginoo nga pinasahi sa usag-usa. Kay adunay ubang tawo nga bisan og sobra na jud ang ilang pagantos o kasubo o kasakit, makamao paghihapon sila nga mopahiyom, di ba? Ug aduna pud ubang tawo nga bisan og gamay ra nga hinungdan, magnginghin na sila. Jutay ra na nga problema, mura ba og gipaak ra sila og umigas, pero mura pud sila og gikamatjan na. Pagkadako og bugat na lamang gadzud ang ilang gibati nga parang dagom nga kabundakon na nila pa pasan ko ang daigdig. Pero lagi kay maupod na ija gitawag na nga uera kaadyo, pero wala kitay mahimo kay gibuhat malagita nga pinasahi og dili pare-parehas ang atong kapasidad. Okay, dinhi sa mahugaw nga kalibutan, bisan na gani sa atong kaugalingon nga palibot, daghan ang mga butang o mga tao, mga silingan o higala o trabaho nga makapaluya nato o makapadiskurahi sa atong kinabuhi. Madiskurahi man gani ta og kung naatay mga silingan nga walay igo nga pagsabot, kung unsa ka ng respeto, dili sila makamao nga mo respeto sa ilapod nga mga silingan. Magkaraoke sila nga walay preno, wala sa oras ba, halos 24 oras tibuok adlaw kada adlaw, sige lang og inom, paresan pud og kanta sa karaoke o video game. Makadiskurahi ang kinaiya sa uban tawo nga walay pagtagad sa uban. Apan mas labaw na nga madiskurahi pud ta kung adunay membro sa atong pamilya o suod nga higala nga mipanaw tungod sa balatian man kana o kalit og wala damha nga kamatayon ug nga makapaluya jud nato ang maong kasinatian, di ba? Si Apostol Pablo dinhi sa atong pagtuon karon nagpahayag nga ang lawas ni Ginoong Hesus gikan sa mga minatay nabanhaw kini o gipahiuli o naayo diha sa himaya, ug sa samang paagi nga ang atong patay nga lawas usab mabanhaw kini ug maulian o mamaayo. Igsoon ko higala,
Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus naghatag ka nato og paglaom nga ang Dios nga nagbuhat nato, nagbuhat nimo, nagbuhat kanako ug nga nagbuhat niining kalibutana, wala siya nagpasagad kanato. Ug sa pagkamatuod nga ang Dios sa pakig-uli aduna siya plano alang kanatong tanan. Alang sa uban, pagabot sa panahon sa Semana Santa, maura pod sila makahinumdum sa Ginoo. Ug kay Semana Santa man, aw magpakabalaan pod kunuhay sila. Ug kay Semana Santa man lagi, aw maura pod makahinumdum nga namatay ug nabanhaw man di ay si Hesus. Ug mao nga hilom pod ang palibot, walay karaoke, halos walay magtikaw-tikaw, walay magdagan-dagan kay matud pa nila matandog kuno ang lubnganan ni Hesus. Naapuduban nga kada tuig ilang gilansang si Ginoong Hesus ug kada tuig pod nga nabanhaw kapila man di ay mamatay ang Ginoo. Kay Semana Santa man tuan na pod sa cross si Ginoong Hesus, giugbok na pod nila ang cross nga naay laing tawo nga nagbitay o naay patay ng daan nga inukit sa kahoy nga nagbitay. Ug pagkahuman sa Semana Santa, balik sila sa daan nga gawi. Mga igsoon ko higala, si Ginoong Hesus kausara nga namatay, ug kausara nga nabanhaw, ug wala nay lain nga makabuhat sama sa nabuhat ni Ginoong Hesus dito sa cross sa Kalbaryo. Busa ang pagsundog-sundog sa iyang pagantos ug ang iyang kamatayon, ug kung magpabunal ka o bunalan ang imong kaugalingon kay nagtuo ka nga mapasaylo ka sa imong sala, dako ka ng insulto at tubangan sa Dios Amahan, ug dako ka ng pagpasipala kang Ginoong Hesus mismo nga maoy nag-antos sa madugong kaulaw sa kamatayon dito sa cross, nga maoy ning palit sa imong sala ug kalapasan. Usa lang ang bugtong nga anak sa Dios nga gilansang sa cross ug nga kausara nga higayon, ug walay makapuli ni Ginoong Hesus, dili makapuli ni Ginoong Hesus ang inukit nga kahoy ug bato o bisan na ikaw ug ako. Alang kang Apostol Pablo, ang atong pagsugid sa pagabanhaw ni Ginoong Hesus dili lang kay nakahinumdum ta sa nahitabo o kasaysayan, ug nga dili pud tungod sa imong tinuuhan o naandan nimo nga bakak nga tinuuhan. Ang pagsugid sa pagabanhaw ni Ginoong Hesus kinahanglan nga aduna usab kini kahimuan sa imo ug sa akong kinabuhi. Kahimuan nga mao ang pagkabag-o sa kinabuhi. Kinabuhi nga nahiuyon sa mga pulong ni Ginoong Hesus nga ato lamang nga mabasa sa Biblia. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus usa ka madugong makauulaw nga kamatayon. Kamatayon nga alang unta sa usa ka kriminal. Gipatay siya kauban sa duha ka kriminal. Paminaw igsoon kog higala. Ang hulagway sa cross dili kadaugan. Hinunoa, hulagway ka na sa kaulaw. Apan, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, usa ka kadaugan, hulagway sa iyang pagkamadaugon nga manluluwas. Ang tanan nga may dawat og nagtuo og nahigugma sa nabanhaw nga Dios nga si Ginoong Hesus, nakabaton sila og paglaom. Ug ang tanan nga wala mahisulod sa turel ni Ginoong Hesus, wala sila'y paglaom. Anya kita sa panahon karon nga daghan ng mga pagpanghulga nga mga panghitabo o mga balita ug nga nangguwa na ang daghan nga mga manalagna sama sa gisulti sa Biblia ug adunay mga panagna nga atong magbasa ug makita sa internet nga makapadiskurahi ug makapahadlok kanato ug nasayod man pud ta nga aduna usab mga tawo nga dali ra pud nga mutuo. Ug nasayod po nga sa pagkakaroon, makakwarta na sa YouTube o sa Facebook ang mga tao pinaagi sa mga bakak nga balita. Di ba? Kay daghan ang interesado sa bakak kaysa kamatuoran. Matinuod man kana o dili matinuod ang mga panagna o tagna, dili angay nga mabalaka o mahadlok ang usa ka tawo nga adunay tinuod relasyon sa Ginoo. Dili ikaw angay nga mahadlok kung nasayod ka nga sigurado nga langit ang imong destinasyon unya. Busa, alang kang Apostol Pablo,
gipaning kamutan niya sa paglamdag sa ilang mga salabutan sa mga taga-Korinto nga og kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus nan wala mabuntog ang gahom sa sala og wala nabanhaw si Ginoong Hesus nan wala kitay paglaom og kaluwasan unya sa panahon og adlaw sa dakong kaguliyang ning mahugaw nga kalibutan. Apan kay nabanhaw man si Ginoong Hesus ug nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus usa ka timailhan nga aduna jud ay paglaom ang tanan nga midawat og mituo kang Kristo Hesus. Paglaom sa pagkabanhaw kauban niya unya didto sa himaya. Ug ang tanan nga nakabaton sa paglaom ug nga makalahutay hangtod sa katapusan makasinggit jud og hallelujah kay sure naman jud daan. Matod pa ni Apostol Pablo sa versikulo 23 nga si Ginoong Hesus ang unang bunga sa pagkabanhaw gikan sa mga minatay ug nga dili na siya mamatay pag-usab. Ug sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus, sa adlaw sa iyang pagpakita ibabaw sa mga panganod, ang tanan nga mga nangamatay sukad sa sinugdan, mabanhaw silang tanan gikan sa lubnganan. Sila ang ikaduhang bunga, ikaduhang ani sa pagkabanhaw. Ug sa dihang nabanhaw na ang tanan, tapukon sa Ginoo ug pilion ni Ginoong Hesus ang iyang katawhan. Kadto sila nga mga nangamatay nga mga matarong. Apan ang usa ka tapok nga wala mapilian kadtong nangamatay nga mga manglulutos, mabiay-biayon, tigpasipala mga badlongon ug mahugaw kadtong mga tapok. Kadtong nga tapok ihulog sila didto sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kadtong mga buhi pa sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa kalit mabag-o ang ilang mga lawas ngadto sa walay pagkadunot og iipon sila sa Ginoo sa grupo nga angayan nilang adtuan. Sama ba anang magpili og tipasi sa bugas humay, di ba? Ampingan nato ang bugas humay ug ilabay nato ang tipasi. Ampingan sa Ginoo ang mga matarong ug ilabay sa Ginoo sa kalayo ang mga dautan. Sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 14, versikulo 1 nga 2 sa 3, si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti niini, ingon siya, dili malisang ang inyong kasing-kasing. Tumuo kamo sa Dios ug tumuo usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Kung wala pa unta, muingon unta ako kaninyo. Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kung ako makaadto na og makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab og panadon ko kamo. Uban gayud kanako aron nga kung asa ko ato usab kamo. So, pangutan-on ang atong kaugalingon igsuon og higala. Asa ka ko nga grupo ibutang sa Ginoo unya. Ang tubag ni ana, ang tubag mao kanang imong espirituhanon nga kahimtang karon. Suknaa ang imong kaugalingon kung tipasi ka ba o bugas humay ka ba. Again, ang atong kaluwasan dili kini grupo-grupo. Ang atong kaluwasan dili barkada-barkada, dili pod ni pamilya, dili pod ni church by church, kay walay hitchhiking sa kaluwasan. Ang kaluwasan dili sama sa SSS o PhilHealth nga maapil ka as beneficiaries sa imong bana o asawa ba hinuon o ginikanan ba kana. Mga igsoon ko higala, sa pagatinuod ang Diyos lamang ang nasayod sa atong ugma. Ug ang iyang pagbulutan, maoy matuman dinhi sa yuta, maingon sa langit. Apan, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, naghatag ka nato sa paglaom. Ug kana nga paglaom, ato lang kana, nga mabatunan kang Ginoong Hesus, nga mao ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kanang pulong nga Ginoo, o Lord or Master sa English, but pasabot nga adunay otoridad o gahom ibabaw o labaw pa kanato. So, og kung si Kristo dili number 1 sa atong kinabuhi, dili kita makaingon nga Ginoo nato si Kristo. Og kung mas gitagaan nimo og importansya ang mga butang o kalihukan sa kalibutan, nan Jesus is not and never your Lord. Busa paning kamutan nato
nga mahimong number 1 si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi. Labaw pa sa mga butang ug bisyo ug addiction aron nga dili kita mahisama sa tipasi nga ilabay ra sa juta aron tukbon sa manok ug mananap. Ang Dios nga nagbanhaw kang Ginoong Hesus, siya usab ang Dios nga mobanhaw sa mga minatay. Siya ang Dios nga moayo sa atong yutanong lawas ngadto sa walay pagkadunot, ug siya ang Dios nga nagbuntog sa kamatayon ug nagbuntog sa sala. Ug diha kang Kristo Hesus bisan na og mamatay ang atong yutanong lawas, aduna kita kinabuhi nga walay katapusan kauban sa atong Ginoo didto unya sa himaya. Ang bersikulo 58 dinhi sa 1 Korinto kapitulo 15 nag-ingon si Apostol Pablo, "Busa, mga igsoon ko nga hinigugma, magmalig-on kamo, dili matarog, magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo, sanglit hingbaloan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo." Dalaygo na ngalan sa tungboy nga Dios, magampo kita. Diyos sa mahal nga langit noon, salamat sa dako nimong gugma alang kanamo, pinaagi sa imong paghatag sa bugtong nimong anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat Ginoong Hesus sa imong paghalad o sa pagtubos sa among mga sala o kalapasan. Salamat sa kadaugan, pinaagi sa imong pagkabanhaw, o pinaagi sa imong pagkabanhaw nakabaton kami o paglaom nga makauban ikaw namo dito sa imong himaya, sa dapit nga imong giandam alang sa mga matarong, dapit sa kalipay ug kinabuhi nga walay katapusan. Bala ang Espiritu tabangi ang matag usa nga magmalig-on diha sa ilang pagtuo ug relasyon diha kanimo, ingon nga among Dios, Ginoo, higala ug manluluwas. Kanimo lamang Ginoong Hesukristo ang tanang pagdaig, pagsimba, pasalamat ug ang tanang dungog. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn